Talagsaong Quad District Youth Retreat giduyugan sa kapin 200 ka mga batanon sa Zamboanga Peninsula Mission. Ano ang report ni Kapaglaom Sandra Day, Bato Balonos. Dinhi sa dapit sa Baybayon, giduyugan sa kapin 200 ka mga kabatan-unan ang talagsaong Quad District Youth Retreat tumong sa paghimog koneksyon sa usa-usa ug pagpamalandong sa gugma sa Dios kanatong tanan. Nag-uros-uros nga kadasig ang makita sa kapin 200 ka mga kabatan-unan nga mitambong sa duha ka adlaw nga panagtapok gikan sa 4 ka distrito sa Zone 4. Gilangkuban kini sa Sindangan District sa pagdumala ni Pastor Rolly Lisoy, siyasin kun si Ayan Sindangan District ni Pastor Dante Cano, Sindangan Mega Church ni Pastor Quirino Alia ug Pastor Hardy Riquillo alang sa Leon B. Postigo District. Ang atong programa karon ganing Youth Fellowship nahimo ni siyang pinasahi nga programa ilabi na nining pinakaunang Sabado sa Pebrero tungod kay tinguhan na mo nining unang quarter kauban ang mga distrito sa Sindangan, Siayan ug Mega Church nga mahimo nga mahiusa diri sa distrito sa Leon Postigo aron nga ang atong mga kabatan-unan mahiusa sa paglantaw sa unahan unsa pay posible nga mahitabo nga mga activities all throughout the year 2024. Watay laing tumong. Mao sa pagpahinumdom sa ila pagpadasig pinasikan sa pulong sa Ginoo. Og ingon man usab sa mga activities nga ginapanguluhan sa atong Adventist Youth Council presidents nga sila mo'y nag-usa sa atong organizer sa activities nga mahimong interactive ang atong program nga maka-express sa ilang mga opinions o pagbati atong mga kabatan-on nga pinaagi niini makita nato ilang mga talento og mas ma-develop pa ang ilang matag usa ka hiyas aron sila mahimo pa nga galamiton sa ato nga iglesia. Ang unang adlaw igpapahulay sa bulan sa Pebrero puno sa panalangin ug kadasig diin gipasantop sa Zamboanga Peninsula Mission Youth Director Pastor Amorlito Hamoy ang kaimportansya gayud sa mga kabatan-unan sa tagsa-tagsa ka mga iglesia ug ang pagbansay niini aron sa umalabot nga mga panahon. Ato nakita nga ang need karang panahon sa atong church nga ma-establish o ma-mentor gyud mao ang ato mga batan-on sa katarungan nga ang ato mga batan-on sa makadaghan makabantay ta og ato masaksihan nga dunay mga simbahan nga walay mga batan-on so ato sa nakita nga hinay ang ilahang pag-uswag og ang simbahan pod hilabihan ka-dry sa katanan. So ang ato mga batan-on mao ang mahimo sila nga mga future nga mga pangulo sa atong iglesia nga tungod niini kinahanglan nga sila ma-establish o ma-well-founded ang ilahang pagtuos Ginoo tungod kay sila man gyud ang atoang nga mga pangulo sa umalabot unya nga mga henerasyon. Adventist youth leaders sa matag distrito kauban ng pipila sa atong mga master guides nakahimo og usa ka team building activities anang dapit sa kahaponon. As a leader, it's not really easy nga kanadjong managing sa ato ang mga young people. Of course, ato ang mga young people nga atong nandiran, lahi-lahi sila traits, lahi-lahi sila gikanan, ilang mga differences nga kinahanglan nimo ma-cope up, kinahanglan nimo ma-manage sa bitaro nga walay mabikil sa inani nga event. Of course, kay dili man jud na usahay malikayan nga natay mga istorya guro nga dili maayo sa ilaha pero sa tuwa okay ra mao na siya ang management as a leader. Kinahanglan jud kayo how you handle your youth nga matakdan sila sa imong kadasigod ug mahimo kanilang role model as a leader nga makita nila ang leadership labaw na jud ang character ni Jesus Christ dinha sa imuha. Napuno sa hugyaw, katawa ug kalipay ang daplin sa Baybayon diin gipahigayon ang mga kalihukan ug makita gayud ang pagkat-on kung unsa ang tinuod nga lider. Adunay pipila sa mga kabatan-unan nga miduyog ug miapil bag-o lamang nakakaplag sa kamatuoran. Daghan kay silag activities which is wala na ako na experience before sa ako ang kuan and daghan kay kabatan-unan nga dasig kaayo no kabalo sila modala sa program and grabe na inspire kay ko ana kay kabalo sila mag-lead sa mga bata which is very unique jud. It's better to go out to your comfort zone jud nga dapat dili ka maging anti-social kay you need to grow pod spiritually, especially with your mga kabaton-unan nimo sa within church.
So it is really special yun for me, and it is a wonderful lesson for me, and it is a great experience for me also. Mga batan-on kinahanglan kanunay padasigan ug bansayon aron ang iglesia magpadayon. Mga kabatan-unan, be the leader God wants you to be. Magpabilin ug magpagamit kita alang sa paglambo sa buhat niya. Sandra Day Batubalunos alang sa Mizpa. Live News and Commentary.